Matod pa sa panultion, a tree is known by its fruit. One significant fruit of the gift of faith which we have received are the many faith communities. Ang gasa sa Kristohanong pagtuo nahimong nagmabungahon sanglit ng anak manusab kini og mga katilingban nga mga matuuhon susama sa mga parokya ug mga institusyon. Di mailhan kini sa buhi o dasig nga pagtuo sa mga Kristiyanos. Salamat gayud sa Dios nga mao'y migiya ug midasig sa mga unang mga misyonero nga mupakuyanap gayud sa maong pagtuo. Busa, sa tuig 2021 nga mao ang atong ika-500 nga kasumaran sa pagdawat sa Kristohanong pagtuo, ipahigayon usab ang sectoral o parochial jubilee celebrations. Gikan sa Mayo 2021 hangtod na sa Marso 2022 sa ulugon usab sa pipila ka mga parokya o religious institutions ang ilang pagkatukod o konsegrasyon din ilang lingion pagbalik uban sa dakong pagpasalamat sa mga grasyang nadawat sa milabayng katuigan samtang padayon usab sila nga manghinaot sa grasya sa umaabot. Kini pagpahinumdum kung giunsa pagtuhop o pagtubo sa grasya o gasa sa Kristohanong pagtuo diya sa ilang katilingban o usab-usab kini kahagit na palambuon o patubuon pagayon. Busa, atong ipanghinaot nga isip mga parokyano o mga magtutuo, ato gayud kining atangan og salmutan ang atong pagkaparokya usa kagasa. Nga sa ato pa, ato gayud kining patubuon o ipaambit sa uban. Atong hinumduman, ihatagan kita, muhatag usab kita. Since we all are gifted to give.